Maayong adlaw mga kaina. Ako si Zet, usa ka midwife. Ako lang i-share sa inyo ang bahin sa pap smear. Unsa man ang pap smear? Ang pap smear usa ka test aron makabaluta kung naabay mga abnormal cells ngadto sa cervix. Usa kini ka screening procedure aron mahibal-an kung naabay cervical cancer ang usa ka babae. Kinsa man ang pwede ng magpa-pap smear? Pwede magpa-pap smear ang atong mga dalaga, nanay, mga tiya, lola, or bisag buntis pa. Kini naa sa edad na 21 to 65 years old. At least pagkahimuon ni once a year. Asa man mo pwede mo adto para magpa-pap smear? Pwede ka mo bisita sa atong mga OB/GYN doctors, sa atong mga private midwife clinics, ug labi na sa atong mga duol na mga health centers. Kinahanglan lang makabalo mo kung kanus ang schedule nila for pap smear plus ang service cost sa pap smear. Tunaan na siya'y preparation bago mo magpa-pap smear. Kamu mismo kinahanglan na pagkahuman sa inyong regla 5 days, kinahanglan wala na dyan ka ng brag spotting niya, anak. Kanang wala niya yung dugo. Then, ikaduha, kinahanglan walay pakipaghilawas sa inyong mga bana 3 days prior sa inyong schedule. Then, ikatulo, bawal mo gamit og katong mga vaginal suppositories, spermicides, tapos or mga vaginal wash, wala na siya. Ikaupat, personal hygiene. So, bago mo adto sa clinic, di ba, kaya nahanglan pud ana na maligo gyud ta, no? Kay adto man ta ngadto sa clinic para presko ang ato ang mga lawas. Pag naana mo sa clinic, first kay pangutan-on mo ana about sa inyong personal information, then after ana inyong health history. Pag naana mo dito sa sulod sa examining room, inaani na siya ang scenario ana. Inan man ka sa service provider, Mrs. Remove na imuhang underwear. Ug saka ngadto sa examining table. I-assist pud ka ana ngadto sa examining table. So maghida na ka ana. Inan ka na, Mrs. Inaani ang imuhang posisyon. So pinatawag nato na og letotomy position. Mura ka bag nanganak. Inaani na siya ang forma. So, then pagkahuman, inan ka, Mrs. Ayaw lang panggahi ang imuhang mga paa o ginhawa lang sa baba, no? So ang imuhimo ni is dili ka mamugong kay na mga iban mga client ba na ipugong jud na nila kanang manukad sila ba, manukad na mapugong sila. Dapat relax lang na siya. Dapat nakapatong lang jud ang imuhang mga tiil ngadto sa examining table para relax. Then moto pag ginhawa o lalong nana sa baba. So ginawa ka sa baba, and then ang service provider na siya gamiton na instrument. Buwan na ni siya. Ano siya ang ginatawag na vaginal speculum. Ang mga client ani ba na uban kay ilan ni tawag og kanang jack or kanang may sulti sila ma'am gamitan mo itong pato-pato ma'am, sungos pato ma'am. Mo ni siya ang vaginal speculum. Ang kaning vaginal speculum mao ni siya ang makapatabang aron mabuka nato ang ngadto ang puwerta, no? So slowly lang din siya pag sulod ngadto sa puwerta. Then pag mga sulod na ni siya, i-open na siya. So ma-visualize na sa service provider unsa ang mga nakit-an niya ngadto sa cervix. Then mogamit na siya og cotton applicator, spatula or katong cervical brass. Nara diha ang iyang isa diha iyang mga gamiton. So ipasulod na siya ang cotton applicator, and then mukuha na og cells ngadto. Pagkuha na og cells, ibutang din na siya dito sa ginatawag na slides. Katong salamin. Slides. Pahida na siya ngadto.
after ninyo dito sa examining room, adto na mo anak ngadto sa counseling room. So, istorya sa service provider kung sa iya nakit-an ngadto sa iyang pag-examine sa unsa iyang mga findings ngadto. Don't worry kay between lang yun na sa inyong duha. So, kumbaga, na-adult yun na siya confidentiality. Kato siya, katong nakuha na specimen, ihatod to siya sa laboratory. Kay basahon man to sa atong mga pathologists mo na siya pag i-riskad ka na po niya kung kanus ka mo balik para ma-relay niya sa imuha tong result sa imuhang pap smear. So inaana lang siya kadali. So more or less siguro mga after 3 days or depende sa ila kung kanus ang papalikon para sa imuhang resulta. So inana lang tanan, and I hope na amoy nakatunan sa akong na-share sa inyo. So, don't forget to subscribe my channel for another next vlog. Kung naapa mo yung mga pangutana, just comment below. Daghang salamat.